Mabungahong kagabhion mga igsoon, mag-live ta before matulog. Pasensya na nga medyo dugay nag-start itong live kay naay kaistorya na ko ganina igsoon, naay bisita ba. So mo na nga na-delay, na late atong live pero mag-live gyapon ta. Dili ta matulog karon nga dili mamalandong sa pulong sa Ginoo. Amen. So this time ako sa ni share, no? Kabalo na mo igsoon. Once mag-start na tawag live, i-share na nato, no? I-mention yung mga higala sa comment section and don't forget to type at followers at highlights and at everyone. Amen. Again, mabungahong kagabhion. Okay? Mag-live ta. So mag-share sa ako diri igsoon. So kumusta rin yung adlaw diri igsoon, no? Gabi naman ron, kumusta ang adlaw? I know, madaugon ta. Amen? It's a blessed day. Ug ato ning tapuson, binagi sa pulong sa Ginoo. Karong kagabhion, before ta mga tulog, mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. As quoted sa ni Pinel, watching from Hong Kong. Thank you, igsoon. Again, ako sa ni-share igsoon. Share sa nako sa kuang personal account. So uban wala pa kabantay nga nag-live ta. Wa sila mag-expect nga mag-live pa ta kay ingaron dili naman ta mag-live. Pero live gyapon ta igsoon kay kondisyon pa kay ta. Walay luya-luya. Basta na ay oportunidad, basta na ay opportunity, higayon, nga mamalandong ta sa pulong sa Ginoo, dili na to sayangon, igsoon. Praise God. So ako sa ni-share. Okay. Done sharing mga igsoon. Okay. Nahuman na rin kong share, and this time we have 37 viewers to 38. So wala pa kabantay ang uban. Hello there, good evening from from province of Antique. Okay, from Sister Delia Ilocendo Pauden. Okay. Sister Banji Garces Duyag. Unsaon man gyud ng highlight, pastor? Oy, di man gyud ko kamao. I-type ra na nimo, sister, at highlight. Brother Ryan Galaneda of Germany, thanks for watching, brother. And also to Brother Kenneth or Elisa Basilio, one of our subscriber. Good evening, pastor. Watching from Malaysia. God bless you more, brother. Hallelujah. So, kumusta? Ikson again inyong adlaw. May gabi, pastor, from Sai Casas of Digo City, Davao. Thank you, brother, for watching. And watching from Ormoc Leyte, Dansky Araneta. Okay. Watching from Butuan City, mauna ang amuang kagikanan diha sa mga dumanon. Yanong Alagad. Okay. Nindot, Yanong Alagad. Mga Yano ratang alagad sa Ginoo igsoon. Nancy Baliser Bravo, good evening nimo, pastor. Sa tanan nga taga Abante, Tabuelan, Cebu. Okay. Akong brad, yung tanaw, mayang gabi, brad. John Skiptron Miharis, kung brad ni dire sa Clarin. Shout out sa tanang mga OFW diha, no, nananaw diha, no. Mga seaman, naka-permanent residence niya. Tanang mga katawhan nga nagtanaw karon, shout out, no. Tanan nga nagmata diha, no. Luzon, Visayas, and Mindanao. Tanang mga on duty this time, labi na mga kapulisan, mga military. Tanan nga naka-duty karon, maayong pagpaminaw, no? So dili lang nako tagsa-tagsaon igsoon og shout out tungod kay alas 9 kapina, 9:30 plus, no, 9:30. Unya medyo lawm-lawm na ang gabi og madugay tagsamot. Kay dugay man ta nag-start, no? So again, shout out din ako ang tanang mga subscribers ani nga page. Thank you sa inyong pag-subscribe. And sa tanang mga followers and mga avid viewers ani nga page, avid listeners, thank you so much. And
Sa tanan nga mga wala pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, free to subscribe igsoon sa atong YouTube channel. Ang link naa sa caption ani nga live. And again, thank you kayo mga followers, subscribers. Naamo sa akong prayer. Shout out sa 181,000 followers ug mabungahong Kristohanon. Salamat sa Ginoo, himaya sa Ginoo, no? Again, tanan nga nagtan-aw ug mag-replay ani, salamat kayo sa higayon nga inyong gihatag sa Ginoo. Actually, wala mo ning hatag ug higayon nako karon. Kamo may ning hatag ug higayon sa Ginoo. I'm just His instrument, igsoon. Amen. So, I pray nga, again, as always, igsoon, I always pray nga kamo diha mga viewers, mga followers, naamo sa maayong kahimtang, maayong panglawas, gitagbo sa Ginoo inyong mga panginahanglan, puno sa pabor sa Ginoo, ug labaw sa tanan, duol mo sa Ginoo, uhaw mo sa iyang presensya, uhaw mo, gutom mo sa ihang balaang pulong, sama ani karon igsoon. Ako na gibalik-balik igsoon, dili tanang tao karong taknaan na ay higayon, mamati sa pulong sa Ginoo. Na yung mga tao karon sa lain-laing dapit gusto makadungog sa pulong sa Ginoo, apan dili sila kadungog. Apan kita bulahan ta kay nakadungog ta this time. Shout out to Brother Jomar Corsiga. Good evening, Brad Pastor. Good evening sa Brad. Shout out ko sa aho ang hinigugma nga naa karon sa Qatar. Si Ryle ni Brad, Ryle Amira. Okay? Shout out daw sa hinigugma ni Brad Jomar Corsiga nga nasa Qatar. Si Sister Ryle or Ma'am Ryle Amira. Thank you, Brad. Thank you so much. Salamat sa imong pagtanaw, no? And may gabi, Pastor, nakaabot ko sa live from Love Chabit. Murag mao man ni nag-message ganina nga. Audi day. I don't know. Naam ko yung nag-comment ganina nga, kuyaw daw kuno kong kaagi. Yes, ang makahibaw gid sa kong kaagi, makuyawan gud. No? Kay i-rehab na ba yun tako? No? Kay mag-istorya na kung ako raos sa niya. Basta, something weird na nga naitabos kong kinabuhi igsoon. But then, may intervene si Lord, gimilagruhan ko sa Ginoo. Taas na, long story igsoon. Pero ang importante, gibag-o ko sa Ginoo karon. Shout out ko Brad sa taga Lucena, Quezon from Brother Renanti Laces. Okay. Dennis Cañete Rigidmon, shout out pa sa watching from Kingdom of Saudi Arabia. Brother Dennis Cañete Rajidnom. Okay. Cañete, Brad, daghan na diri sa mua sa Clarin, Bohol. Maayong gabi, Pastor from Sister Rhoda Yam. Perminti ni mo tanaw. Okay? So as what I have said, igsoon dili na ko i-shout out tanan nga mga kuano kay kung isatag-tagsa na ko igsoon gabi na, no? Tanan nga nagtan-aw diha, mga piniriso, mga jail officer, police officer, military, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine Air Force, tanang mga abogado diha, mayor, mga nasa gobyerno nga nagtan-aw nga mga amigo nako, mabungahong kagabhion yung tanan. Sa dili pa ta mga tulog mo pahulay igsoon. Nindot nang mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Nindot kay atong hisgutan, paminawan ang pulong sa Ginoo before ta mga tulog igsoon. Atong kumplituhon rong adlaw, ganinang buntag na mahaw tas pulong sa Ginoo. Ganinang udto na ni udto sa taw. Karon gabi manihapon ta. Amen. Manihapon tas pulong sa Ginoo para busog ta. Praise God. So let's pray. So let's start to pray igsoon kay mura medyo laom ng kagabhion, 9:35 here sa akong relo. Let's pray, let's welcome the presence of the Lord and atong i-welcome ang ing presensya ni Lord igsoon, knowing that without Him we are nothing. Kung wala ang iyang presence, wala ang Holy Spirit, dili ta magkadimao ani. Watching from Sagbayan, Bohol, kaduol na to Brad, John Carl Miranda. Okay. Mabungawong Kristohanon, shout out again. Watching from Sagbayan, Bohol, silingan ako na yung lungsod. Si Brother John Carl Miranda. Thank you, igsoon. God bless. Okay. Good eve, Pastor. Good eve sa tanan from Sister Concepcion Castino Kobashi from Japan. Okay. Usa sa nakabisita sa atong church dire. Actually, permanent resident na ka, Sister, diba? Sa Japan. Okay, let's pray. Hallelujah. Father God, salamat, Ginoo. Nining higayon nga imong gitugot kanamo, Ginoo. Nga gitagaan minimo kadasig, gitagaan minimo og opportunity nga mamalandong sa imong pulong, Lord God. Lord, gusto mi nga sa dili pa mi mo pahulay mga tulog. Gusto mi nga makasinati sa imong mensahe. Gusto mi makadungog sa imong pulong. Gusto mi makadungog og mensahe sa paglaom. So Lord, thank you so much
for another blessed opportunity tonight, Ginoong imong gihatag, Ginoo. As what I have said, Lord, not all the time, Lord God, nga ang mga katawhan makadungog sa imong pulong. But we are so blessed and we're so grateful for you, Lord, for this great privilege that you've given to us tonight. Salamat kayo, Ginoo. And Lord, before we listen to your word, before we proceed, limpyuhi sa among kasing-kasing, Ginoo. Because your word is so holy, balaan kini kaayo. According to your word in John 1:1, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Ikaw ni mismo among isgutan. So Lord, andama among kasing-kasing. Aron among masalod ang espirituhanong panalangin, Ginoo. And Lord God, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing musunod kanimo. Doers of your word, Lord God. And tagay mi kaalam nga langit nun. Again and again, Lord God, amo gining ibalik-balik, wala mi nag-isa og relihiyon. Ikaw lamang among gipataas, Ginoo. And I pray, Lord God, that you're gonna bless all the viewers right now, Lord God. All the viewers around the world, bisan asa nga sulok nining kalibutan nga makadungog ani nga live, panalangin ni Ginoo. I-bless, Lord God, ipasinati imo ang lihok karon, Ginoo. Ipasinati ang lihok, ang manifestation sa Holy Spirit while we meditate your word tonight, Lord God. Lord, let your will be done. Holy Spirit, this is your moment. Imong pagbuot matuman kanamo. Thank you for the victory. In Jesus' name we pray. Amen. So this time we have 132 viewers. Again, mabungahong kagabhion. Thank you dahil mga subscribers. Thank you so much sa atong mga followers. New followers, you're so much welcome in this page. Mga avid viewers. And salamat sa mga followers nato nga nag-invite sa inyong mga friends to follow our page. Mga subscribers, thank you kayo, no? Salamat. And again, sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, mas dali ta dito magkita. After ani igsoon, again, ako mong gi-remind nga, ako ni siyang i-download ang live na to, din ako ni siyang i-upload sa atong YouTube channel. Ang YouTube channel na to igsoon, ang link, makita niyo sa caption ani nga live, no? Then, free ra na igsoon, no? Praise God, no? So, para sa kay mayaan sa Ginoo. So, let's start, okay? Salamat sa live, Pastor, from Aimee Mabasa. Okay. Reply ra ko ganina. Okay, sige. Kay busy siguro. Again, kung naay nag-duty karon but still naminaw ka, thank you so much, igsoon. Good evening, Pastor James, watching from Hong Kong, ni ba? Lawa lagi. Kay familiar ko nga place, igsoon. Kay nakaanabi amig Hong Kong twice with my wife. Swing Kwan of Hong Kong. Okay. Thank you, NNB Gukon. So diha mi igsoon sa watching from Mindanao, PNP Saya. Brother, long live brother Gerald Stephen Calmireno. Long live Sir Brad. Okay, amping. Nakakasa kong prayer. Okay. Sister NNB Gukon, kay balo na siguro ka sa among history sa akong wife, no. Nag-meet mi diha sa Hong Kong. Katong time nga gi-invite ko sa Jesus is Lord, JIL. Daghan kay dano taga JIL. And then ning share ko diha igsoon sa mga leaders. Diha ra gud sa outdoor, and then diha mi nag-meet sa akong wife, and then sa dang naminyo na ming balik mi diha sa Hong Kong. So memorable kay na namo Sister NNB Gukon ang Hong Kong, kay diha na buntis akong wife, mao nang among anak karon, Itski ang angga. Hans Caleb, Itski. Dili Hong Kong but Hans Caleb. Kuha na siya Hebrew word. God is gracious and faithful. So God bless mga nasa Hong Kong, mga OFW na mo sa akong prayer. Okay. So let's start. So on, pasensya na nga dili kay nako ma-mention inyong mga matimingan lang nako ba ang mga kanabitang inyong mga comments, because paspas kay igsoon nga nagdali sad ta kay lawom ng gabi, no. So mag-start na ta. Okay. So shout out din ako sa mga brad nako to all of my brothers and sisters, Saya and Alpha Kaparo around the world. Mga brad, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Ipataas na tong Ginoo kay sige tag singgit og long live nya watay Ginoo, short lived ana. Ang sekreto sa taas ka kinabuhi ipataas sigit si Lord igsoon. Amen. So let's start. Our text for tonight is taken from the book of Joshua. Okay. Bisaya ta Josue 1:9. Okay. Josue 1:9. Before we proceed si Josue igsoon, gusto lang nako ipahibaw sa tanan sa wala pa makabalo si Josue, mauni siya ang usa nga nakaabot sa promised land. Okay.
Daghan kayog mga Israelita pero ang kaliwat nga nakaabot sa promised land ang kaliwat ra ni Joshua ug ni Caleb. Okay? Josue mao ni atong isgutan karon. So atong basahon diri sa Josue kapitulo 1 bersikulo 9. Nagingon diri igsoon, hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka ug magmaisugon, ayaw kahadlok o kaluya, kay ako ang Ginoo nga imong Dios, maguban kanimo bisan asa ka. Again, igsoon akong i-remind ang pulong sa Ginoo, ang iyang mensahe nga iyang gisulti ngadto sa iyang alagad nga si Josue. Josue 1:9 nag-ingon diri, hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka ug magmaisugon, okay? Ayaw kahadlok o kaluya, tungod kay ako si Lord ni ang Ginoo nga imong Dios, magumban kanimo bisag asa ka. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong ato sa painayan ang aircon kay tugnaw na. Okay? So, tonight igsoon gi-remind ta sa promise ni Lord nga iyang gibuhi ngadto ni Josue. Sa dihang nagbiyahe siya padung sa promised land. As we all know igsoon that the God of Joshua is the God whom we serve today. Ang Dios nga gialagaran ni Josue, the God of Joshua, siya usab ang Dios nga atong gialagaran gisimba karon. The same God yesterday, today and forever. Okay. So, actually, igsoon, kaning nga pulong gisulti ni Lord ngadto ni Joshua, igsoon, ngadto ni Josue. Sa time ni nga padulong sila sa promised land. Padulong sila sa Kanaan. Padulong sila sa yuta nga gisaad sa Ginoo, sa mga Israelita. Sa yuta nga tabunok, nga puno sa dugos o gatas. Okay? Mauni ang yuta nga gisaad sa Ginoo sa mga Israelita paggawas nila ngadto sa Ehipto, sa dihang gihimo silang ulipon sa Egyptian igsoon. Pagawas nila mauni ang saad sa Ginoo igsoon. Nga iyang gigamit ani nga time si Moises, and then this time si Moises namatay na ug naa siya successor, naa siya disciple nga si Josue. Ug si Josue may nag-lead sa mga Israelites ngadto sa promised land. Okay? Ug kabalo mo mga igsoon nga ang promised land dili basta-basta maadto. Ani nga time igsoon, grabe ang mga hagit, no? Naglibot-libot pa ni sila sa wilderness. Daghang mga challenge. Nakasugat ang mga Israelita igsoon og mga sitwasyon nga pait lisod. Mabita tong uban nagsigig bagulbol, ang uban gipamatay sa Ginoo kay bagulbulan kaayo, no? No, daghang reklamo, mormor ba, no? So dili lalim igsoon ang yuta nga gisaad sa Ginoo, ang promised land igsoon. Dili basta-basta na wala basta-basta nakabot sa mga iyahang katauhan nga mga Israelita, no? Kay daghan kayo igsoon diha pag ito'y time nga nakasugat na yung mga higante, basta daghan sila magian nga mga lugar igsoon. Na sila'y agian nga mga nasod nga mga isog kayo, mga nasod igsoon nga mga dagko, mga syudad nga dagko nga dili basta-basta mapildi sa gubat, no? Mao ni igsoon nga ang Dios nakigistorya ni Josue, ningingon siya sa Josue 1:9, hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka. Kay siguro ani nga times igsoon nakita sa Ginoo nga medyo nagluya si Josue, dili ba basta-basta magdala kay daghang tao. Nya daghan kay kagidala mga badlungon, no? Pila ka libo ang gidala ni Josue ani. Nya every person, it's one of them, lahi-lahi og kinaiya. Dili lalim ang leader, igsoon ako igsoon usa ko sa leader. Kay balo na mo nga usa ko ka pastor alagad sa Ginoo. Daghan kay tao na ako mga disciples og dili lalim kay usay na ay uban nga mga kinaiya nga dili masabot. Mausan ni nahitabo ni Josue igsoon. Dili lalim ang mahimong leader. Dili lalim nga ikaw ang mulid sa katawhan sa Dios padulong sa gisaad sa Ginoo. Kay daghan kay mga time igsoon posible nga blimon ta sa pangitabo kay kita may leader. So mauni nga maybe this time igsoon basin siguro nag-struggle si Josue ani nga time. Ning bati siguro si kaluya igsoon. Sama sa netabo ni Moises igsoon. Si Moises wala kaabot sa promised land, di ba? No, si Moises igsoon nakasama to siya atong time kay tungod nadala sa siyang emosyon ba kay ang ihang mga Israelita igsoon mga katawan sa Dios bagulbulan mga gahig ulo mo tong si Moises wa kagwanta imbis iya rang sultian tong bato iya hinong bunalan igsoon
But at the same time, nagmilagro si Lord, ning gawas ang tubig, pero mao lagi ito. Nakasaa siya, kinadasa siyang emotion, no? Si Moises wala makaabot sa promised land, no? Mauning si Joshua igsoon, si Josue may gigamit sa Ginoo igsoon. Mauning puli ni Moises nga mauning lead sa mga Israelita ngadto sa promised land. And igsoon, based on my experience, being a leader is not it's not easy. Usay sungagon ka sa mga disciple nimo, mga members na usay nagtuo ka nga ang imuhang gibira-bira, karnero, kanding na ito, gisungag ka, dili lalim. So, si Joshua sa igsoon, si Josue, ning bati siya og kaluya. Mao ning niingon ang si Lord igsoon kaniya, hinumdumi nga akong sugo, magmaligon ka. Ngano mang si Lord ning ingon man ni Josue nga magmaligon ka, because maybe this time, at this moment, si Josue ning bati igsoon og kaluya. Si Josue ning bati og murag, it seems like murag siya hopeless bitaw, no? Nga nawadaan siya kusog. Mao ning ingon ang Ginoo, timan-i akong giingon mo pagligon, no? Magmaligon ka, no? Unsa may opposite sa ligon? Luya. Ayaw ka luya, magmaligon ka. Kay unsa man ingon pa jud og magmaisugon. Ngano man igsoon, because there are so many nation nga ilang magian ani nga tayo, mga lugar, mga lungsod, mga syudad, nga naay mga tao nga mga isog kayo, mga dili basta-basta ang ilang mga soldier, mga sundalo, mga manggugubat, mga professional, no? Nya kinsar guni mga Israelita igsoon, no? Murag mga ordinaryo ra sila igsoon. Mao nang maybe nakita sa Ginoo nga si Josue ani nga time igsoon ning bati og katalaw, kay nganong muingon man si Lord og pag maisugon kung isog si Josue aning tayma. Nganong si Lord ning encourage man ni Josue nga pag maisog, magmaisugon, no? O pag maligon o pag magmaisugon ka. Because maybe this time si Josue nakitaan sa Ginoo nga ning bati og katalaw, murag kita igsoon. No? Sa biyahe sa atong journey igsoon, sa atong pagpangalagad sa Ginoo di kalikayan, na mga sitwasyon nga mura kag manalaw. Labi na usahay ka nang mingkang-ana ka sa imong relasyon. Sige, mura na kag madala na ka sa imong pagbati, sa imong emotion, no? Mura kag mahadlok, manalaw. Mao ning ingon si Lord ni Josue igsoon, pag maisugon. Next, ayaw kahadlok. Mao ni akong giingon igsoon, pag maisugon, ayaw kahadlok. Maybe this time, at this moment, Lord, mga igsoon, si Lord ning remind ni Josue igsoon kay, siguro nakita sa Ginoo nga ani nga batak naa si Josue ning batig kahadlok. Mao ning ingon siya, ayaw kahadlok, no? Gidasig igsoon, gi-comfort igsoon, gi-encourage igsoon, gi-cheer up ni Lord si Josue ani nga time. Kay basi nakita sa Ginoo nga ning bati si Josue og kahadlok. Imagine daghan sila nasod nga mga gian, no? Ning agi pa gyud sila sa Jericho, daghan ka igsoon nga naa didto ang mga banggiitan nga mga manggugubat igsoon, mga soldier. As what I have said ganina igsoon, miagi pa ni sila naay mga higante pa, no? Dili basta-basta ang ilang na magian igsoon, no? Mao na nga ningingon siya nga ayaw kahadlok, no? Ayaw kaluya. Okay? Tungod kay ako, darang saad sa Ginoo, ang Ginoo nga imong Dios mag-uban kanimo bisan asa ka. Wow. What a promise ni Lord ngadto ni Josue igsoon. And as what I have said, the God of Joshua is the same God whom we serve today. Ang Diyos nga tong gilagaran karon, the same God nga giserve ni Josue igsoon. Amen. Ning saad igsoon ang Ginoo sa iyang pulong. Ning saad siya, iyang giingnan si Josue nga, ayaw kahadlok kay ako ang imong Diyos, mag-uban ako kanimo. Unsa sunod? Bisan asa ka. No? In other words, mga igsoon, parihar ni nato karon. Promised land, mga igsoon, nagrepresent ni siya sa nato, no? Each one of us, igsoon, natay lain-lain nga promised land. Ang promised land, igsoon, mao na ang gi-prepare ni Lord sa iyang mga anak, no? Ang promised land, mao na ang hayag nga kaugmaon. Ang promised land, siguro ang uban diha ninyo, ang inyong promised land for you is kaluwasan sa tibuok pamilya. Or ang promised land nimo igsoon is makabalay na gid mo. Kay sigira mo pangamba. Ang promised land igsoon is kana bitong maimpas na yung tanang utang aron maluag-luag na bitaw ang inyong kana bitong pagpanginabuhi igsoon, no? Each one of us has different promised land. Natay mga dagkong butang nga gihangyo sa Ginoo.
natay mga butang nga mga milagro nga gihangyo sa Ginoo nga para nato mao nay atong promised land. So ang promised land aning mga Israelita ani nga time mao ang yuta igsoon nga tabunok. Okay? Nga kanang kuan ba? Kanang rich in siguro kanang mabungahon kay nga yuta ba ang dapit nga puno sa gingon diri sa balang kasulatan igsoon kani nga dapit igsoon is naadiri ang puno ni siya sa gatas ug dugos, no? Nindot kay ning yuta, nindot kay ni nga magtukod og balay, mao ni nindot nga puy-an sa mga Israelita, mao ni ilang promised land ani nga time. Pero abi yung mga igsoon, it's not easy, dili sa yon. Before sila ning reach sa promised land, ang kaliwat ni Josue og ni Caleb igsoon, grabe sila nagian, daghang gubat ang ilang gidaog igsoon, daghang mga hagit ilang nasugatan, na mga sitwasyon nga lisod nga ang mga Israelita atong nga time nagbagulbol, na mga sitwasyon igsoon nga naipit sila. Mao bitaw ningon si Lord ni Josue nga pag maligon ayaw kahadlok, nakalimot na baka sa kung gisaad nimo, ayaw pagluya-luya. Amen. Ingana sa ta igsoon, no? Sa journey nato karon padulong ta sa promised land, unsa may ato ang gipangandoy, unsa atong promised land. As what I have said, igsoon, maybe some of us who are watching this time, ang inyong promised land para ninyo is salvation for your whole family. Promised land nimo kaluwasan sa imong bana, imong mga anak, imong ginikanan. Promised land nimo nga ang imuhang pangandoy ma-attain nimo, ma-achieve nimo nga mahimo kang police officer someday, maestro, or ang profesyon nga imuhang pursue this time, maabot ang panahon nga makabot ginanimo, maukintay na i-promise land nimo. Ang uban siguro da imong promise land nga mahanay ang imong ugma. Ang uban siguro imong promise land nga magkaanak mo kay dugay na mong minyo nya wap amoy anak. Basta natay mga dagkong butang nga gipangandoy igsoon, natay mga gitawag og promise land igsoon. Kabalo ba mong igsoon nga kanang nga promise land, dili sa na basta-basta nato makabot, dili na diretso-diretso igsoon, walay sayon, the same as what happened to Joshua and the Israelites igsoon. Wala sila ingon nga mindritso sa promised land. Amen. After igsoon nga na set free sila dito sa Egypt, no? In how many years pag-slave nila sa Egypto igsoon. Paggawas nila sa Egypto, wala sila mindritso sa promised land. Wala sila ning dritso nga nakabuot nila ang promised land, ang yuta nga gisaad sa Ginoo nga ilang puy-an igsoon. Amen. Ning agi pa sila o grabe nga gikuso-kuso sila pagsulay, dagkong hagit, mga sitwasyon nga hadlo kayo. Ning agi pa tog nagsimba na lang sila Diyos kay si Moises nadili ang iyang pagbalik kay naghihimamat siya sa Diyos dito sa bukid. Na mga time nga nagbagulbol pa sila. Lisod kayo igsoon. Na mga times nga nag-struggle sila. Grabe ang struggles, grabe ang battles before nato makabot ang atong pangandoy. Walay sayon igsoon mo na giingon nga no pain, no gain. Moagit ang mga sakit kayo. Moagit ang mga pagsulay, usa pa matubag ang imong pag-ampo igsoon. Walay dritso. Ug sa kuan pa na ayagon tag maayo igsoon. Murag ipinising bitaw ayagon ta. Pilion, suwayan tag maayo igsoon. Atong karakter i-reshape ni Lord. Deserving bagitaan ang gipangayo nimo. Takos bagita kapiyalan kasaligan. Mauna atong promised land. Walay dritso, naay proseso igsoon. Wala sila ning dritso. Silang tanan ni agi og proseso, og ang proseso sakit. Amen. Dili lalim igsoon. Mao to ang uban nga matay kay gahig nasuko ang Ginoo. Naginumdum mo, di ba, sa ilang biyahe after nila nagkagawa sa Egypt, na uban gila igsoon nga giablihan sa Ginoo ang yuta na naliki nakaon ang uban kay mga gahi kay go igsoon dili lalim igsoon, the same as nato karon. Kaning akong gi-share karon igsoon sambingay lang ni nga pareha sa naitabo ni Josue or Josue igsoon or Joshua, pareha sa naitabo nato karon. Ak kita igsoon na amang gitay mga promised land, natay gipangandoy, natay gipurso, natay mga dagkong butang, mga milagro nga karon wala pa matuman. So para nato mao na promised land nimo igsoon, yes, dili na lalim.
Dili madali-dali igsoon kay dili ta diretso ana, dili ta ingon nga dawat limpyo, moagi tang tanan og proseso. Sama sa bulawan igsoon para mosidlak or magamit siya igsoon para ma-display siya para ang bulawan to himuon na siya nga mga kwintas, mga singsing igsoon tunawon pa na no iagi nagkalayo. Pareha na nato naay proseso. Sa atong journey padulong sa atong promised land igsoon. As what I have said, unsa man imong promised land diha, kaluwasan bas imong tibuok panimalay or mahiluna ba mo sa inyong pamuyo, makasal ba mo or something basta na kay mga dagkong butang nga gipangandoy nga para nimo mauna imong promised land, pinakabugat nga imong gihangyo sa Ginoo. Igsoon dili na diretso-diretso. Kinahanglan tag pailob, kinahanglan tag moantos para masantos igsoon. Like what happened to Joshua, gitistingan siya igsoon. Nay times nga maluya ta. Nay times igsoon nga magsigitag kadagma bangon lang giapunta. Mao nang ingon si Lord ni Joshua igsoon kay maybe nakita sa Ginoo nga si Josue naglisod. Si Josue nagstruggle. Si Josue ning bati og kabalaka, ning bati og kadlok sa journey nila padulong sa Promised Land. Mao nang ingon si Lord ni Josue igsoon sa Josue 1:9, hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka kay maybe, ingani man tao say, kabantay mo igsoon, kung dako na kayong pagsulay, dako na kayong unos, dako na kayong problema, sometimes makalimot na sa mga bersikulo nga atong gimemorize. Bantay mo. Sa panahon nga grabe na kayo, nag-struggle na ta financial, nakalimot na nga ang Ginoo, great provider, nakalimot na nga siya atong magbalantay, walay makulang ka nato. Kabantay mo. Kaya naka-focus na sa atong sitwasyon. So maybe this time, si Josue igsoon, nag-focus sa mga problema. Ani nga time igsoon, si Josue nag-focus sa mga struggle bitaw, mga battles igsoon. Mao na nga si Lord ning ingon niya, hinumdum mo yung akong sugo nga magmalig-on ka. Kaya as what I have said igsoon, nakita sa Ginoo this time nga si Josue igsoon. Bisag anointed kasi nga lagad sa Ginoo, tao ra siya. So ning bati siguro siya aning time nga naluya siya. Ning bati siya nga nanalaw, mao ning ingon siya, ayaw kahadlok. Amen, ingon si Lord, ayaw kahadlok. No? Nganong niingon man si Lord nga ayaw kadlok kay nakita niya nga si Josue siguro nga maoy nangulo sa mga katawan sa Dios ani nga tayma mingbati og kadlok. So gi-remind si Joshua this time ni Lord sa iyang promise nga niingon siya, ayaw kadlok kay ako ang Ginoo nga imong Dios, mag-uban ka nimo bisan asa ka. Timan ini igsoon. In every battles igsoon nga atong masugatan sa atong journey sa atong promised land. Ayaw kahadlok kay saad sa Ginoo. The same God nga gialagaran ni Josue ningon sa igsoon, ayaw kahadlok kay mag-uban ako nimo bisan asa ka. In other words, may igsoon, bisang unsa nga hagit atong masugatan, bisag unsa nga problema atong masugatan, bisag unsa nga mga unos, mga pagsulay atong masugatan, samtang nagbiyahe ta, samtang nag-journey ta padung sa promised land nato, timan-i kauban nato ang Ginoo. Wala tay biyahe, wala tay battles, wala tay struggle nga gipasagdan tas Ginoo. Ang Ginoo mag-uban ka nato. Nabitay kanta nga bisan asa ko moadto ikaw mag-uban ka nako. Bisan asa ta every steps of our way igsoon. Tanan ang Ginoo nag-uban nato igsoon. Wala ta gisugo sa Ginoo nga musubay anang dalana nga biyaan ra pasagdan ra ubanan tas Ginoo. Sama sa iyang gihimo ni Josue. No? Ingon siya ayaw kahadlok. No? Pagmalig-on. Kay ako nga imong Dios mag-uban kanimo bisan asa ka moadto. Sumao sa na atong timan-an igsoon. Sa atong biyahe padung sa atong promised land, dili man lalim usahay because there are so many battles, challenge, struggles nga atong masugatan igsoon na pantiman igsoon. Ako ning gibalik-balik. Wala kadalha sa Ginoo sa imong sitwasyon karon para biyaan niya. Gidala ka sa Ginoo sa imong sitwasyon karon, kauban nimo siya. Ug once kauban nimo ang Ginoo igsoon, dili na siya manghinan-aw nimo sa imong problema. Once kauban nimo ang Ginoo karon sa imong sitwasyon, manghilabot gyud na siya. Unsa imong mga problema, si Lord willing mo tabang as long as mosalig ta, mutuo ta niya. Sama sa nitabo ni Josue. Si Josue ning salig sa Ginoo. Gikuptan ni Josue igsoon ang saad sa Ginoo niya nga dili niya siya pasagdan, nga dili niya biyaan si Josue, nga mag-uban ang Ginoo ni Josue.
ug mao na hinungdan igsoon nga si Josue nakaabot sa promised land. Nakaabot sa yuta nga gisaad sa Dios sa mga Israelita, sa yuta nga tabunok, sa yuta nga puno sa dugos ug gatas. Si Josue nakaabot didtong dapita. Tungod kay nisalig siya sa saad sa Ginoo. Ako ning balik-balik igsoon. Once ang Ginoo mo sulti, ayaw dudahi. Kay ang Ginoo dili pareha sa tao nga paasa. Ang saad sa Ginoo na ay pag-asa. Amen. Ayaw kahadlok. Sige mo sa balaan kasulatan. Ayaw kahadlok. Pag maisugon. Pag maligon. Ayaw kaluya. Kayaw ko ang Diyos. Ang imong Diyos. Mag-uban ka nimo. Bisan asa ka. Huwag mo niya kung ikadasig nyo igsoon tonight. Walay sitwasyon sa imong kinabuhi. Nagipasagdan ka sa Ginoo. Amen. Wala ka dala. Kung naay nagtanaw karon nga nag-struggle ka. Kung naay nagtanaw karon nga maybe naa ka sa depression, anxiety, naglibog ka igsoon, wala na gitugot sa Ginoo nga may tabo nimo karon. Nagibiyaan ka na siya. Usahay dili nimo ma-recognize ang kamot sa Ginoo. Usahay dili nimo ma-recognize ang tabang sa Ginoo kay naka-focus ka sa imong sitwasyon karon nga lisod kaayo. Timan ini igsoon, the more you focus, the more we focus on that situation nga lisod kaayo. Naa sa kasakit ta igsoon. Okay? We are close to depression, no? Delikado ta na. Or suicidal thoughts igsoon. Dili nimo ma-recognize ang kamot sa Ginoo. Dili nimo mahinumduman ang saad sa Ginoo nga siya mag-uban ka nimo bisan asa ka mo adto. Kung naka-focus ka sa imong sitwasyon nga way lami, dili maayo. Amen. Igsoon ako mong pahinumduman to all of the viewers right now nga nag-struggle mo. Namoy mga battles karon, lisod inyong kahimtang. Igsoon kauban ninyo ang Ginoo sa imong sitwasyon karon. Wala na gitugot sa Ginoo, pinanggagot ta sa Ginoo. Wala ta niya tuguti nga naa sa lisod nga sitwasyon, pasagdan just to abandon us. Amen. The Lord will never lead us into that certain situation or specific place just to abandon us. Kundili ang iyang presensya, iyang grasya, iyang provision nag-uban na. Sometimes lang nadala ka sa imong emotion, sa imong pagbati, kay sobra ka nakafocus sa imong sitwasyon nga bati, kalimot ka nga everything is under God's control or God's let's say God's protection, tanan igsoon, or God's care. Okay? Ang tanan igsoon kontrolado sa Ginoo. Sometimes makalimot ka ang tanan kontrolado sa Ginoo kay ikaw na may ning control sa sitwasyon kay nadala man ka. Timan igsoon the same promise nga gibuhi sa Ginoo ni Josue. Ingana sad na siya nato karon igsoon. Sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon, daghang mga hagit, daghang mga problema, daghang mga unos, pagsulay nga atong masugatan, normal na, naka-built-in na sa atong Kristohanong kinabuhi. Apan tinaptiman ini igsoon. Taliwala niya ng tanan, nga kalisdanan, problema, nag-uban ang Ginoo nato. Secured kay ta igsoon sa kamot sa Ginoo. Again, wala ka gidala sa Ginoo sa imong problema karon nga gipasagdan ka. Nara si Lord ha igsoon. Sangpita lang siya. Amen. Duula ang Ginoo. Tuuhi sa ligi. Ayaw itugot igsoon nga ang imong pagtuo mukunhod. Tungod kay nagtutok ka sa at imong sitwasyon. Usahay nga atong pagtuo mukunhod mo gamay kay ngano man nakafocus ka sa imong dakong utang, nakafocus ka sa imong dakong problema, hangtod ma-depress na lang inong ka. Pero sa diyang makafocus ka sa saad sa Ginoo igsoon, mag-anam og kadako imong pagtuo mong level up igsoon. Remember, ang saad sa Ginoo igsoon, ayaw kahadlok. No? Pag malig-on, sa gingon dire. Basawan ako. Josue 1:9. Ayaw o pag malig-on, no? Pag maisugon, ayaw kahadlok. Ayaw kaluya. Tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios, mag-uban kanimo bisan asa ka. In other words,
Bisag unsa ang sitwasyon, bisag unsa nga pangitabo sa imong kinabuhi, atong kinabuhi, bisag unsa nga problema atong masugatan, bisag unsa nga mga pagsulay, mga unos, mga dagko kay mga problema, mura nagdako kay nga tsunami, unsa man na diha igsoon, tornado man na igsoon, ang Ginoo nag-uban nimo. Amen. Once ang Ginoo nag-uban nimo, di kaniya pasagdan, dili na manghinanaw ra nimo sa imong problema. Once ang Ginoo lagi mag-uban nato, manghilabot gyud na siya sa atong sitwasyon. Amen. Again, wala ka gilid sa Ginoo ng sitwasyon nimo karon igsuon nga gipasagdan ka. Ayaw focus, ayaw papikto na salig sa saad sa Ginoo. Padakay mong pagtuo igsuon. Ang milagro naa sa imong sitwasyon karon. Anytime, even at this moment, kaya magmilagro ang Ginoo sa imong sitwasyon karon. As long as we have faith, mutuo ta, mosalig ta, igsoon, sa ngalan ni Jesus na milagro. His miracle is always available for us today, even at this moment. Amen? Ayaw kahadlok. Dili na diretso-diretso na to makabot atong promised land. Dili diretso-diretso makabot atong pangandoy. Dili diretso-diretso ang hayag na ugma nga giandam sa Ginoo makabot nato. Muagi gyud ta og mga challenge, muagi gyud ta og mga sitwasyon nga sakit kaayo, nga murag lami na i-give up, lami na mo balik sa agi, lami na i-backslide apan ayaw na ilahos. Kung naay time nga kapoy na kayo pahulay sa iyang presensya, pero ayaw lagbalik sa ag kaniadto. Tao ra man tagod maluya ta. Amen. Igsuon ayaw kahadlok, pag malig-on, pag maisugon, kay ang saad sa Ginoo ubanan ta niya, bisan asa ta moadto, bisan unsang sitwasyon, kauban nato ang Ginoo. Sa ato pa di ay, sa imong kahimtang karon, kauban nimo ang Ginoo. Wala lang kakabantay sa presensya sa Ginoo, kay nag-focus ka sa imong sitwasyon nga lisod kaayo. Amen. Tanawa si Pedro, nag-focus siya sa balod, naunlod. Bantay mo, kinumdo mo. But at first igsoon, tanaw siya ni Jesus, nakalakaw siya sa tubig. Pero sa daning abot ang balod, igsoon, nakafocus siya. Balod, mao na problema. Balod, mao na mga utang ni mong dako kayo. Balod, mao na mga pagsulay. No? Mao na, igsoon, mga hagit, balod na. Was nagtanaw ka na, igsoon, maunlod, jud ka. Maunlod ang imong pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Kay mubati naman kagkadlok. Mao ni si Joshua, niingon si Lord, igsoon, ayaw kahadlok. Kaya kung magauban ka nimo. Iyo kabalaka, narako. Bisang asa ka mo adto, ubanan ti ka. Amen. But the truth is this, dili na to mabati ang gahom sa Ginoo, yung presensya, kung nakafocus ka sa mga balod, problema. That is why this evening, igsoon, giremind ta sa pulong sa Ginoo, nga sa atong kahimtang karon, igsoon. Sa atong sitwasyon karon, naglisod man ka, timan ni, kauban nimo ang Ginoo. Sa imuhang problema, karon naman kay problema, na kay mga struggle, naglibog ka, kauban nimo ang Ginoo. Na si Lord sa imong tapad ro, naras imong palibot, nagkatawar na nimo, nagpaabot na nimo, igsoon. Just level up your faith. A miracle will happen anytime. And even at this moment, kaya milagruhan sa Ginoo ang imong sitwasyon. Amen. As what I have said, igsoon, ang promised land nato lahi-lahi. Maybe ang promise lang nimo, imong tibok pamilya maluwas, imong bana maluwas, imong mga anak mosunod nimo, imong ginikanan maluwas, imong kadugo o kaliwat makaila unta sa Ginoo. Unya maybe ang imong promise land makatukod na mo kaugalingong balay, kay dugay ra mo sig pangabang. Maybe magka-baby mo, kay dugay ra mong minyo, or anything, mga dagkong butang mao nay promise land nimo. Igsoon, dili na siya basta-basta makabot. Dapat mo undergo ta og process, mo submitar ta sa proseso sa Ginoo. Di ta manundok atong ubang mga Israelita nga nangamatay dito sa wilderness, igsoon, kay bagulbulan kaayo, reklamador kaayo, sa dihang gipakaon og karne, nangita na pukon, basta samo kayo igsoon. Nagreklamo igsoon, no? Di ta manundok ana, but in everything pasalamatan nato ang Ginoo. In every situation, sakit man, lisod, pasalamatan nato ang Ginoo igsoon, knowing that in every situation kasama natin ang Diyos. Ugwan si Lord kauban nato, who can ever be against us? Ugwan si Lord kauban nato, secured atong kaugmaon.
Once si Lord kauban nato, dili na siya maghinanaw ra, kung dili manghilabot yun na siya. Once si Lord kauban nato, proteksyonan ta niya. Once si Lord kauban nato, tagbuon niya itong panginahanglan. Once si Lord kauban nato, sama sa naitabo ni Josue, kauban nila ang Ginoo, mao nang hinungdan nga si Josue nakaabot sa promised land, sa yuta nga tabunok, sa yuta nga puno sa dugos o gatas. Nakaabot si Josue, nganuman pingsalig siya sa Ginoo, nga di siya pasagdan, di siya biyaan. The same as nato igsoon, no? As what I have said, igsoon, unsa man atong promised land sa tanang mga viewers karon, unsa man inyong gipangandoy nga mga dagkong butang, salig lang sa Ginoo. Dili man na dali-dali, murag para nato milagro gini, murag imposible, pero posible na sa Ginoo. Submitar lang sa proseso sa Ginoo. Paabot lang igsoon. Usay ang proseso sa Ginoo sakit. Kay usay gamiton sa Ginoo nga mo reshape sa atong character, mga pamilya na to, asawa, bana, anak, duol sa dughan, igsoon mo nang sakit. Pero normal ginaigsoon. Kung gusto ka makaabot sa promised land, dapat andam ka masakitan. Dapat mo dawat kag sakit igsoon. Ayaw pagpakasayon, walay panalangin nga sayon. Muagi tag lisod nga proseso. Sometimes ma-disappoint pa ta. Madagma pa ta, pero bangon og padayon. Amen. Salig sa Ginoo. Kaya ang saad niya, mag-uban siya kanato bisan asa ta moadto. Again, sa inyong sitwasyon karon, to all of the viewers this time who are watching, na may uban ninyo nga nagtan-aw nga ang inyong sitwasyon, yung kahimtang karon lisod timan ini, nag-uban ang Ginoo kanimo sa imong kahimtang karon. Narana si Lord diha. Sangpita lang siya. I-level up imong pagtuo na milagro sa imong kahimtang karon. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much for your word, Lord God. Mensahe sa paglaom, Ginoo. Sa dili pa kami mo pahulay og mga tulog karong kagabihon, Ginoo. Salamat sa imong mensahe, Ginoo. Nga imong minggidasig karong kagabihon, nga dili mi angay mahadlok, dili mi angay mabalaka, dili mi angay, Ginoo, nga manalaw, kung dili magmalig-on mi, magmaisugon mi. Kay ikaw nga Dios, dili ka mupasagad namo, mag-uban ka namo bisan asa kami moadto. Nasayod kami, Lord, sama sa imong pulong karon nga ang promised land namo, dili siya basta-basta maadto, maabot, Ginoo. Daghan jud mig agian mga challenge, pagsulay na mga problema. Dili sa yun, Ginoo, mo undergo mi og process nga lisod-lisod. But Lord, among gikuptan imong saad nga mag-uban ka namo bisang asa mi moadto. In other words, mag-uban ka namo sa tanan namong sitwasyon, sa tanang mga hagit, problema, pagsulay, unos, mag-uban ka namo, Ginoo. So dili day mi angay mabalaka, dili mi angay, Ginoo, nga mag-uol, dili mi angay ma-depress, dili mi maghinuktok, mag-worry. But Lord, ang among buhaton, musalig lang mi, mulaom mi, nimo, kay diha kanimo, na ipaglaom kanunay, Ginoo. Sama sa naitabo sa imong alagad nga si Josue, Ginoo. Ning salig siya kanimo. Mingtuman siya, mituo siya sa imong saad, Ginoo, nga dili nimo siya pasagdan. So maunay hinungdan nga nakaabot siya sa promised land. So Lord God, just like what happened to Joshua, Lord God, gusto sa namo maabot, makabot, Ginoo, ang among promised land, Lord God. Lain-lain man ang among promised land, Lord God. Maybe some of us, ang among promised land, salvation for our whole family. Ang uban siguro, ilang profesyon nga makabot nila, ilang pangandoy. Ang uban siguro gusto makabalay, gusto makaanak. Ang uban makanegosyo, mahimong mauswagon, or I believe lahi-lahi mi og promised land. But Lord, according to your word, yes, dili siya lalim, dili siya dali-dali makabot apan sa dihang mosalig lang minimo, Ginoo, nga dili sad ka mo biya namo. Walay sitwasyon, Ginoo, nga imong gitugot namo nga tsamba ang tanan na ay katuyuan. Ug wala minimo gidala sa among sitwasyon karon, Ginoo, nga kami-kamera, kundili sama sa imong gisaad, Lord God. Kauban ka namo bisan asa mimo adto, bisan unsa nga sitwasyon, kauban ka namo. Thank you so much for your word, Lord God. Holy Spirit, salamat. I pray, Lord God, nga kaning mensahe nimo nga among nadungog karon, mao ni hinungdan, Ginoo, nga mas amo pang i-level up among pagtuo, knowing
nga mag-ubanday ka namo bisan asa mimuadto bisag unsa nga sitwasyon kaubanday ka namo og dakong posibilidad nga tungod nimo ug mosalig lamang minimo mututok lamang minimo Ginoo maabot gid namo makab-ot namo ang promised land nga giandam nimo para namo Lord God. Thank you Lord, salamat Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan Ginoo. And Lord, I pray right now Lord God sa mga viewers nga unsa man ilang pangandoy, ilang promised land Ginoo nga gusto nila makab-ot Ginoo. Kayuhan ba, kumpletong kayuhan sa balatian, anything nga mga dagkong butang, kay bulungang butang nga para nila, mauna na ilang promised land. Dili man na lalim, Lord, apan uban sa imong tabang, imong grasya, amo ginang makabot, Lord God. Tagay lamig, dugang pailob, Ginoo. Paubos, Ginoo. Kaalam nga langit nun. Aron makalahot tayo, gumi, mapadayon, gumi. Na may times nga mga dagma, mi mo bangon, gyapon mi, Ginoo. Kay gusto namo matagamtaman ang promised land, ang hayag nga ugma, Ginoo. Mga dagkong butang, mga milagro na imong giandam alang kanamo Ginoo. As what Apostle Paul said Lord God, ingon siya, for I can do all things through Christ. So ang Dios ni Pablo, Dios sad namo. Ingon siya nga mahimo niya ang tanan tungod nimo. So Lord, mausa namong pag-ampo Ginoo. Og naglaom kami nga ang tanang mga hagit malampasan namo kay kauban kanamo. Og dili ka mubiya namo Ginoo. Salamat daan Lord God. Lord, thank you. I pray to all of the viewers right now, padayon ka nga mukupot sa among kinabuhi. Tagbua among panginahanglan Ginoo. Unsa man ang among promised land Lord God, I pray nga amo ginang makabot Ginoo. Uban sa imong tabang ug imong grasya. Tabangi mi Ginoo. Tagay migdugang pailog, paubos Ginoo. Para makapadayon gid mis unahan og among matagamtaman ang hayag nga ugma Ginoo. So right now again and again I pray to all of the viewers this time right now Lord God who are watching sinasa nga sulok ini kalibutan Lord God. Unsa man ilang gikinahanglan karon, ilang mga gusto nga milagro, ilang mga pinaka gipangita, gipangandoy, gipangayo nimo. Lord, I pray i-grant Lord God in Jesus name. Lord, I pray, tagbua Ginoo. Lord, I pray, i-provide, Lord God, in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Palihok ka ang imong milagrosong kamot, Ginoo, sa ilang kahimtang karon Ginoo. Tagaig solusyon, tagaig kasulbaran ang ilang giatubang karon nga mga problema in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord God. Salamat, Lord, sa kadaugan. And this time, among giklaim ang milagro. Kay bulungang butang, ang provision, kaluwasan, kagawasan, tanang mga dagkong butang, sigun sa among gikinahanglan, amo ka nang giangkon karon uban sa dakong pagtuo Ginoo. Amo kini among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Mayang gabi igsoon. Thank you. Bugnawa. That's all for this evening igsoon. Okay? And this time ako ibalik ta ng dungog himaya sa tumbuhi nga Dios. Walay laing angayan daigon pasidunggan si Lord. Walay ako igsoon. Amen. And salamat kayo again. Thank you so much sa mga subscribers and nga page. Thank you. Followers. I want to again encourage to remind everyone sa mga followers nga invite yung friends to follow our page. And then again sa ato ang wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, na ang link sa caption ani nga live igsoon para sa kamayaan sa Ginoo. Ako ning i-download kani nga live niya akong i-upload dito, no? Again igsoon, salamat sa inyong panahon. I declare and I pray nga sa atong pagpangatulog karon, pagpahulay, ubanan ta sa Ginoo, iyang presensya, iyang protection magauban kanato. Mumata ta nga safe and secured. Amen. So that's all for tonight. See you again tomorrow. Dili lang kumusta og unsang oras basta magkita ta ugma naman koy lakaw ugma pero maning kamot ko basta man nay bakante mag-live ta igsoon. Amen. Ampo amping abante. Good night everyone. Keep safe. Keep safe. To God be all the glory. See you tomorrow.